Ay, di ara ka man di ay patusa ka. Ganina pus pangita si mo nga patong ra ka sa bangko nga mura kag sosyal kayo ka. So, ganina po pangita ni bay. Fila bay. Pero asang pares ani. Mga asang pares ani mang. Ganina pus pangita ani. Ganahan ni kung sulot ni bay kay fila bay. Oh, fila. Fila ang brand bay. Barato na ko yung palit bay. Tapos may atbang sa may jagan gurbay. No, barato na ni bay. Sa fila bay, barato na bay. Fila. Fila nakakabulan wali ampok o wali simba. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name